Basta atimanon, lami dyan nagtubo, tag-as pa dyan. Good day, mga sinisinan! So, welcome back to our channel! Woo! So, kay Boba mag-unsa ni hangyawiran? Mauni si Jai, batong. So, dali, ubani ko ninyo, mang-harvest og batong. Alam niyo ba guys, na ang batong ay masarap yan igisa. Lagyan mo ng kunting kanang karne, swak na yung ulam mo. Ito yung batong nila, oh. Ang tagas. Ang look! O, diba? Ang haba ng batong nila. So, tagas silang batong kay kada na kargado sa vitamina. Vitamina 1, 2, 3. Bitaw ayo ko kayo ba? Basta kay tagas silang batong kay inatiman. Char! Basta atiman nun. Lami dyan nagtubo. Tagas pa dyan. Charot! So, na atiman na ninyo mga gipanghigugman ninyo dana. So, unsa bay kada na ko ana na recording? Kanang ilhanan nga. Kanang pwede na sa jaharbison. Kanang dagko-dagko na. Char! Kani. Di pa di? Kani si Ja? Oo. Waya ngay mampudog ka ng dagko na kay liso na. So, mga ingani-ngani na sa dapat na kanikwaon. Wow. Tirabe. Suha po na. So, dito, kahit maliit lang yung lupa, pero marami silang tanim. So, alam nyo ma, meron silang kanang, ito, mais. Meron silang mais, pero yung mais, na ano na kasi, hinarvest na nila yung mais. Tapos, ito, may batong, may sibuyas, may ano sila, kamatis. Ewan ko ba kung cherry tomato yan, pero basta may kamatis sila. Tapos may mga bulaklak pa sila dito. May bulaklak silang utot-utot dito. May utot-utot sila dito. Tapos ito yung batong nila. O, diba? Nasa, ano lang sila, itong garden nila, nasa atubang sa ilang bahay ra. Bahay. Tubag sa bahay. Tanawa na ganun na kung ano. So, kung ari mo sa bukid, magpudyo, di ka makaingon nga, uy, wa may sudaanon. Uy, wa may kwarta kay ngano, daghan jud kag mabuhat ani, basta magkugira jud ka. So, tanawa besh, taas ka jud og batong besh. Mura ni sa inyong gugma. Kung inyo atiman og taman, mutaas ba jud yung relasyon, pero di wa jud nay padungan. Sa bawat saglit, handang masaktan kahit Katawas recording na ka nakarelate. Kani si Ja, daghan kag mabuhat aning batong besh. Like kani og wa mo'y sudaan. Pwede ra mo magisa ani, butang ra man jud gamay karne og namoy karne og wa di na pwede og kirag. Kani ra gisahon. Unja daghan man ni makakwarta pa jud ka kay baligja ni mo. Di ba man napaka-kwarta, mabusog pa ka. Swak na swak. So, that's all for today, mga sarusana.